O na guys, ang mall, Santa Lucia Mall of Davao. So, marag wala pa siya na open, no? Pero marag hapit na siya. Dali na kayo. Dako kayo na sa likod guys. Atong sorbihon na niya. Kaya ito mga agi. Tuyok lang ta. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. Hi guys, Don Romantic here. Ang dono lang pera, meron lang iyabang. Ay nako. Sino yan? May hapon sa tanan. Balik ko ninyo guys. Kuan, atong subayon ang dalan gikan dito sa Obrero, agita SPNC. Atong kuanon atong bagong mall sa Davao nga naatbang sa airport, ang Santa Lucia Mall may tawag na. So di ko sure ha. Ato agi on dito. Para makita niyo mga view dito ba. Atsok the bird. Atsok the bird. Kaya punta dato daw guys. Sundan na to si paring Landog, si paring Joel Ledrio, nabara. Iha! Muna yung problema dito guys. Sa inarong ka na orasa. Kay traffic na yun siya. Basta alas 5 na tinguli na traffic na yun siya. Git-gita na ang traffic na. Hangtod na alas 7. Ang traffic. Alas 7, alas 8. Ya, kalau doon to yun, tanahong langit guys, medyo kahilak ko na. Ito pong gas, oh. Kahilak ko na po. Kidlap-kidlap na. Wherever you go. Ya, wag motor ay. Nga doon, dari mo ko ni Agi nga STM-SIM din ako. Kira-kira. So inanay lagi naka-traffic diri guys, basta mag alas 5 na kamo gawas. Ting out. DCRS Radyo natin. Replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason. Tubil sa ta guys, tapos dito taagi karon sa kuan airport. Muni ang kuan Papa Vince Trio. Papa Vince Davao. Kato gani iyang bana general. Ex general. Ay nako.
Tanaw na to dito ang kwarta karon kung makasya pa malit tubil. Ya, tinagilak na biya dito ang tangke. Here we go. Ipit ang traffic dito. Ako makabantay nga ganun dito mo ko ni Agi. Kaya dapat dito ko sa kuan sa SPMC. Ay nako, tinanga na naman doon romantiko here. Ang doon na tanga. Di lang walang pira, tanga pa. Doon romantiko. Yeah. Check sana to. So diri dapat guys, medyo brato-brato pa dahil diri. Kawan nyo akong kwarta ha. 60 70, 80, 90. Itong pungson nagmakasya sa 100. Wala, wait. Yan. Igo-igo lang takabot sa balay ba? 100 lang ka. Oo. Tawan nyo guys, duri. Kuan pa siya? 54, 60. 55. Ano ang uban gasoline station mahal? Oh, di ba? Wapon siya kabalo. Kita po, do po ta kabalo. Sa mga nakabalo siya, kuan lang, comment down below. Nganong uban gasoline station mahal? Anong naay barato? So, let's go guys. SPMC mo na tamagi. Laptod lang ta diri no. Tawasos. Luya rin nato eh. Oh, pila ramang taon eh. Tuang gas. So ano ni ang kuan guys, buhangin gym. Dugay kay ko diri na kuan sa una. Nagboard diha oh. For how many years? Kauban na ko ang magulang. So pinaka-eldest na mo. Shout out sa ko ang uutan nga magulang, Ray Bernales. Kung dili tungod siya guys, ako ko ka-graduate. So, ana, kaabutan ako mga magulang, swerte kita. Kaya ito mga igsuon, makabutan tanan. Ako naman siguro dili kayo. Practice na ay gamay. Tawag, ako na ginag-importante ko. Kaya mara man ay panglaban na to. Diba? Inani ka traffic ko sa inaron ng rasa na. Nagmotor ganita ha. Wherever you go. Kumusta ka na ngayon? Pare! Parelio guys, ato na sundan. Pwede ka balo. Ay, tayo dabi! Ito yung isda. Ha? Ha? Ah.
Ayo, pre. Dito agi guys, kay agi tabi sa may airport. Oh, mo ni ang ano guys, sitawagan lang shortcut gani nga dalan gani. Mo diri ang bypass road. Muna ang airport diri guys, runway diri. Di kayo maklaro no. Ni ato ang ikuan na kita sa inyo. Para maklaro gid siya. We you run away. Runway dito. Dito muna yung runway diri sa kuan sa Davao International Airport. Yeah. Only bypass road po diri. Gikan ka sa Mamay Road, balik ka dito sa may kuan, Padulong Airport nga dalan. So luwag-luwag siya diri compare dito sa main road jud. Mo kabalo na ni ang airport guys. Davao International Airport. Green side. Mga taxi nga naghulat sa mga kuan, sa mga pasahero sa mga umpumpa dia. So mo ang kuan, dito lang ha. Muna guys, ang mall, Santa Lucia Mall of Davao. So marag wala pa gid siya na open no. Pero hapit na siya. Dali ra kayo, dako kayo na sa likod guys. Atong sorbihon na niya kadiya unta moagi, tuyok lang ta. Isa pud sa naka-attract pud diri nga lugar kini eskwelahan ni Pastor Kibuloy diri oh. O niyang eskwelahan. Ya sa unahan lang nga nagamay nato iyang katong mini dome dito, di pa tawag mini dome kasi pwede mong dakuha to. Ako na to dito lang tamo tuyok kay bawal po rin o U-turn di rin napita. Diri guys, sarado man. Dili na nato makita ang kuan, ang Astrodome, kasi tawag ana niya. Naka-close na siya. Diri ang entrance. So di na nato makita. Maragi kuan siguro. Giayo. Dito na to sa likod sa kuan. So muna siya guys, video gamay tanaw ni mo diri kay di man siya klaro gud kayo kung paano na coral ba. Awan nyo So kana dako kay pila kay capacity na. Research na to. Muna kay Pastor Kibuloy nga Astrodome. Kabay tawag na. So muna pinakadako nga dome diri sa Davao. Sigdiya daw sigdiya unaog si Kuan. Iyang igsuon kay appointed son yan na siya ni Kuan.
Ni sa Ginoo daw. So igsoon sa Kristo. So ano comment sa tadi kay dili ta expect yang side. Nana po'y bagong kuan diri guys. Napakita na ako daan sa inyo sa una. Ang iyahang bypass pod gikan diri padulong og kuan Kabantian. Nana tay vlog diri. Pero kini ako lang gi-survey. Surveyor biyata karon. So mo ni ang Santa Lucia nga Mall of Davao. Nga karon lang ni nga tuig man siguro gisugdan. Dako dyan, no? Marag, ano yung pinakadako siguro nga mall diri. Nawala na tong kuan diri guys. Katugan ng balot ng isugba gani. Si tawag ato. Nawala na, wala ko kita. Oh, wala na. Sinugbang balot. So, wala na siya. Sabi siya. Mara siya balot. Wala ang likod, oh. Likod sa Santa Lucia Mall. So, maragdamay sa tanahon dito tubangan. Pero pag abot diri sa likod, dako tayo siya, dako kay gawan. Kung sa pang-construct na sa nakakulong, masin ilahan ang tawagan na parking space. So, kini nga dalan guys, mo ni ang lakto dito sa Lakturanan, padulong sa Kabantian. Yan, napagin siya laktod yun nga dito padulong sa Amakan na ka mong lapos. So dito ta mo agi karon kay wapo dito ba kay ang ambience dito bukid-bukid ba. So kato mga nakadto ng Dilienor padulong dito nga dalan dito ta agi. Let's go. Sa komunal di siya, komunal. Natos komunal yung agi karon. So dire na natos may kuan kanto. Tawan nyo ang signage ha. Nawa. Malagamot, Kabantian. So, diri, Kabantian, diri padulong Malagamot. Dilienor Island pod. Kini nga dalan. Ang oras, ala 6 na sa kuang rilo, pero advancement siguro ni 15 minutes. Okay, kung anong i-advance, ako rin nagabaloan na. So, diri ta padulong ano siya padulong og Amakan, diri ang Dilienor padulong Malagamot. So, diri ta agi. Dili na siya simentado diri pero ato ang motor medyo kaya-kaya ra ni dalan. Problema lang di ay. O lang ni kay marag medyo lapok man. Impas kita doon. Kaya nga to ang ligid medyo paupaw na. Ako'y upaw. Kita kinalan rin guys. Papunta ni ulan ganina. Gay runobas ang kuan. Tubig dia. So rough road pa. Sa'y magsakyanan ko. Dari ko mo agi. Pero wala dugay kay kumabot samot kay kabuilo ng dalanan eh. Yeah, sangko-sangko kay mubo mo kita kung kutsi. Gwapo kay puyan siguro. So tanong nang tag-iyak gwapo ba puyan. Tapos yun siya gwapo, pwede yun din tag, pwede puyo.
Daghan na po din nangagi diri guys. Ini nga siminto ba? Bago pa kayo ni ba? Oh. Sa may ipasabot na guys. Bago pa ito ng siminto. Tapos nangatipak-tipak na. Gimingaw na ko ginaani nga dalan mo. Sa una na ignorante ko sa kuang XR 200 to pa na ko to ng permirong abot yun. Magiro pang ita. Agi jud kog kanal kay naman dito ang challenging part. Kala bitay. Na nagrapod din pa po kay dalon ng XR 200 sa rapod. Dula gi sa tanan ba. Bisan pag madagan kag mga 115, 110 sa rapod kaya kay niya bisan pag dagko ang bato para gyapon sa highway. Wala na kalamang sa mga dagko ng motor. So, XRA ng motor wave or scooter, impas jud ka. Hindi na nanay budget siguro dali ba? Di madugay ni pagkagi na to, balik na to kagi telefon. Wala po ni. Simentado na, 4 lanes na. May nakalambang diya ba no? Basta walay kurap, wasinso kita tanan.